Anyway, actually may galas, malipayon na subo ko karon na naitabo sa ko yesterday ang akong pila ka years nga gihaguan nga fan page nga Bitok-Bitok University. Noon sa dito to Brother Bern was nahack may gala. So ang Bitok-Bitok University karon nga fan page dili na akong tag-iya, lahi ng tag-iya. Actually magbuhat ko og formal vlog ani, but you know ang naitabo ng ani. So nay nag-PM sa akong Bitok-Bitok University nga fan page. Do na pa akong main. Tapos naman ko yung mga fan page, diba? Na ako'y Tita B, na ako'y muna Bitok-Bitok University, uban pa. So siyempre kaning Bitok-Bitok University, muni akong pila na ka years na ba na ako ning gihaguan may gala. Ug aduna na kini 160,000 followers. Hala. In fairness ba, for a local lugar, siyempre dili beta Manila artist kay dito dali ra kay na abton. Correct. For a local, for Cagayan de Oro lang, lisod kayo na siya may galang kuwaon ng 160,000. Karon na nag-PM nga burag primero, burag para siyang foreigner na niingon nga paliton ako imong fan page kay dako nag-likes, kami na imo ang na pila man ana lugar. So siyempre ko nga dili ko mo gusto kay sa lugar magbuot lugar ko sa ako ben ako man. So ana sa sige na ako'y line offer. So nag-chat yun sa akong vlog. Ako ipakita sa inyo ang mga chat na ako. So nag-chat siya nga, ani na lang kuha na lang may nga ng maghatag na lang ko o ganang sitaw ganing ganang mag-ads na lang ko. Mag-ads me tapos depende na yun. Tapos kung maka-ads, kung maka-post me sa ads sa imong kuan, sa imong fan page, $100 sa to yung gi-offer, something nga. Siyempre dako na pare, dollars yan. Oh, 5,000. Di siyempre nagdodo mi ni Mrs. Ano man ha. Sa nga ay lang kabala ka, kabali in English nila ka ko lang ibisaya ha. Yun siya ngingon nga, sir, para mas maklaro, mag-try tag isa ka ad para ang bayad diretso din sa mo. I-try lang isa lang ka ad. Din ko, sige, testing na to isa. O isa lang sa ano lugar. So nana siya gihatag nga burag link. Actually, ang iyang gigamit kay burag Facebook business something. So, na Facebook. So, trusted kay Facebook man, ana. Tama. So, na may ana. Tapos na din, ang pinaka-last part na dito sa process, tama, burag phishing. So, nayusa ka itong, ibutang diri sir, done. Siya nga, ibutang ng imong kuan, katong URL nimo, katong address nimo sa fan page, ibutang dito, para ma-add lugar din siya nga, para qualified na daw siya, for a something sa business, something ganon. Gi-add nimo siya as admin adto. Parang bro, mo galing dito sa kuan bro, ang iyang software to, iyang hack dito, gi-add na tama mong giingon. Bro to siya kuan dito nga ang dating gihimo na ko siyang admin. Nung pag-click na ako, automatic nawala akong Bitok-Bitok University. Nataranta mi. Taon-taon ni balik. After mga pila ka minutes lang, naku, ay salamat. But dili na kami ang admin. So naitabo, kami ni Mrs. gikik. Bro nawala mi pag-admin, lahi na ang admin karon. So karon wala na. Wala na mi control sa Bitok-Bitok University nga fan page. Hantod karon, gabi-gabi among struggle ana. Mas arang-arang pa to kung nahack ang imong account yun kay at naman kay email, na contact number, pwede naman gini mo to maapas. But the problem there sa mo is fan page man. So nahulog yun nga, na-kick yun kung may gala. May lang tago na stupid buhato na ito, no? Ang problema din, number one, kay bago lang po si Almoralde. Nahack po nang iya. Di lang ko kabalo kung pareha ba may nahitabo sa iya. So muna si Almoralde, nagbulat po siya karong Almoralde 2.0. Ako, nalang ko'y Tita B. Mo'y taas-taas. So balik ka sa Tita B nga sagpa coach. Pero mo tinahitabo. So wala na. Akong ikadlukan karon, do magbuhat naman kong formal video about itong kuan. Ang madlo ko basig mag-post sila dili maayo dito nga di na related. Number 2, basig na sila i-PM nga burang magpakaroon nun nga ako. Kana may hadlok or negosyon sila or anything. Ana. Basta. And kami ni Mrs. na stress me oga. Talagang medyo nalungkot kami. Because for how many years po na ako nang gikuha na nga fan page, and karon technically nabalik na ang fan page, magbitok-bitok University na siya, pero wala na may control ana. Wala na. Burang hitabo nga liker lang po go.
And please, paki katong uban diyan nga naka-follow, paki i-report na lang tong account para dagay man ko para ma-down siya or I don't know, i-report or sa something. Nakoy amot lang kung buhi bato ng mga tawana to. Mga hacker. And dagan salamat sa mga dagay nag-PM sa actually gabi So gitry nila. Ang kaya lang ang dating lang kagabi is ang ilang pagtabang sa ako is kung ang imong account yun mismo mo'y nahack ato imong main account ba? Naapamangyapon, makasulod man ko. Ang fan page lang yun, nawala ko na admin, wala, bro, dili na akong tag-iya sa fan page. Pandamay. And gi-report na sa Facebook, and even sa Facebook, mga reviews, ang Facebook, wala'y pakialam, wala, ginsukan na sulbad.